advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, magnitude 7.1 nga linog mitayog sa daghang lugar sa Mindanao nga miabot pa sa Visayas kaganihang kaadlawon. Mati City, Davao Oriental ang epicenter sa linog. Mga liki sa ubang government structure na diskubrihan. Tres andanas nga balay, naog daw sa sunog, tagbalay, nag-out of town. O post sa mag-uyab nga nagsaulog sa anibersaryo, viral sa social media. Sa detalye sa atong mga balita, gitayog sa kusog nga linog ang daghang lugar sa Mindanao nga miabot pa hangtod sa Visayas kaganihang kaadlawon. Sa record sa Phobox, miabot sa magnitude 7.1 ang pagtayog nga nanukad ilawom sa dagat nga ang epicenter anaa sa Mati City, Davao Oriental. Walay tsunami alert, wala say na-report nga major damages sa mga struktura. Ani ang report ni Leo Febra. Nakamata na lang ang mga residente sa Mati City ug ubang lungsod sa Davao Region. Sa dihang murag na sila og giduyan tungod sa magnitude 7.1 nga linog kaganinang 1:46 sa buntag, Agosto 12. Subay sa deklarasyon sa Phobox ang epicenter sa linog didto sa Laod sa Mati, Davao Oriental og swerte nga walay damyos nga natala hangtod karong mga orasa. No, man. Kaya ko na yung kabantay. Kala ko na sa table dito. Ha? Sa video nga gipadala ni Jong Langit, makita nga nakagubot silang magbarkada sulod sa ilang balay sa barangay Magsaysay sa Mati City tungod sa kakusog sa linog. Ang Mati City nagatubang sa Indonesian waters ug sa dagat misentro ang linog. Walay tsunami alert nga gipagawas ang Phobox. Buot pasabot, dili mabalaka ang katawhan sa usa ka tsunami. Apan nakatalan ang Phobox og hapit na pulo ka aftershock sukad kaganiyang kadlawon. Ang linog nabati usab dinhi sa dakbayan sa Davao ug halos sa tanang lungsod sa Davao Region. Nabati usab sa Socsargen, Caraga ug pipila ka lugar sa Southern Leyte. Gituyok na sa mga personahe sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa Mati City ang mga lugar ug swerteng walay natala nga damyos. Nagpasalamat ang katawhan kay bisan sa kakusog sa linog luwas ang tanan. Yes ma'am, ato ang linog na ito na sinabi rin ma'am. So far as of this moment ma'am, wala pa tayo reported na damages, and also ang ato ang mga teams i-deploy na to katong pagkahuman sa pangitabo, i-deploy din na to for assessment sa ato ang mga establishment diri sa populasyon, and also ipa-deploy po na to ang ato ang mga volunteers ma'am, and also the barangays. Wala po during their assessment wala sila na kita ng mga damages. Ang Phobox nagpaymangno sa mga katawhan kung makasinati man og linog, ayaw kalimot sa tulo ka mga safety reminders. Duck, cover and hold. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Nagpahigayon dayon nag-inspeksyon ang city building officials, City Disaster Risk Reduction and Management Office ug City Engineering Office sa Mati City sa City Hall compound human ang pagtayog sa magnitude 7.1 nga linog kaganihang 1:46 sa kaadlawon. Subay sa report, walay nakitang major damages hatod sa kusog nga pagtayog, gawas lang sa mga minor cracks apan dili hinuon kini makaapekto sa integridad sa buildings. Magpadayon ang inspeksyon ug iapil na nila ang mga eskwelahan aron masigurong luwas ang mga mag-okupa sa building. Sa sunog ang tulo ka andanang balay sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur kagabi. Walay nakabantay sa sunog kay walay tao ang balay nga gama sa mga light materials
sama sa kahoy o kalakat. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Sa video nga kuha ni Sean Donaire nga gi-upload sa social media, makita ang hinay-hinay nga pag-ulbo sa kalayo ug hangtod midako. Balay di ay ang nasunog sa barangay Sinawilan, Matanao, Davao del Sur, pasado alas 9 sa gabi niadtong Miyerkules, Agosto 11, 2021. Nasairan nga walay tawo ang balay kay nag-out of town ang tag-iya nga si Mari Victor Quator. Nahimutang ang balay sa sudlunong parte og mga 100 metros gikan sa Davao Cotabato National Highway sa barangay Sinawilan. Sumala ni Tuto Andico, miyembro sa BPATS, way nasalbar ang mga gamit gikan sa balay. Nakuha na ka ng sunog na ang second floor o antod sa kuan first floor. Saka pa naabot ang kuan ang bombero. So dili na matabang ang sunog kay dako na magayo siya. Yung mga light materials mga gudang na kuan gamit antod sa pikas ito gi kuan gi bodega. Na dito ang mga stock sa tag-iya. Pag abot na ako dire, kuan na kining napay bombero. Ay bipat pa ko ning kining sit nga barangay. Wala na nasib yun na gamit. Paspas kayo. Oh, paspas kayo. Duha ka aircon, duha ka TV, ang nakuan nga flat screen. Ug nga makina para sa tahi gani, para panahi. Maton ni Fire Officer 2 Michael Angelo Rivera sa Bureau of Fire Protection sa Matanao, abtik silang miresponde o miabot sabang ubang fire truck sama sa Digo City o Filipino-Chinese Firefighters Association apan tungod kay ginama sa kalakat ang mga bungbong sa balay, hinungdan nga paspas mekanit ang kalayo. Atawat ni gabi mga 9:56. Pandayon mi dito sa barangay pagkakaisa sa Sinawilan. So mao na fire out namo mga 11:01 sa pagkakaroon initial investigation namo sa wiring to sa circuit ang kuan namo. Pero under investigation pa to sa pagkakaroon. Walay tao ang balay. Walay tao ang balay. Ang tag-iya na sa kuan Ilapawan daw. Pahimagno sa kabombiruhan nga dili biyaang nakasaksak ang mga appliances, charger o bisan unsang mata nga isaksak sa mga outlet o siguruhong naka-off ang mga plangka o galing biyaan ang panimalay aron malikay sa sunog. Kini na ang ikaduhang insidente sa sunog nga nahitabo sa Matanao karong tuiga. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nag-viral sa social media ang post sa usa ka babaeng estudyante nga gisurpresa sa iyang uyab sab nga estudyante sa ilang ikatulong tuig nga panag-uyab. Kay wala magdahom ang babae nga mahimo kini sa iyang uyab nga mag-celebrate kay dili makita sa iyang personalidad nga mag-set up og kunuhay fine dining sa bukid ug ang litra sa greetings gipurma sa bungtod gamit ang dahon sa mga kahoy. Ani ang report. Wala magdahom si Chrislyn Nuevo Puyong nga mag-viral sa social media ang iyang post nga simpleng pasalamat sa uyab nga nagsorpresa kaniya og usa ka kunuhay fine dining nitong Agosto 9, 2021 sa Barangay Sumbong Banlag, Valencia City, Bukidnon. Nagtuo si Chrislyn nga mangaon lang sila sa iyang uyab nga si Jemar Dayon ang buwat niadtong tungura. Sanglit nagpasumangil sab kini nga naay isyot kay kaslunon ang ilang paryente. Na-shock ko kay shock nga nalipay. Ako kasabot sa akong gibati kay sukad bitaw. Sulod na lang 3 years, mapapod to first time. Namagod minta ni picturean sir kanang igagaw niya ba nga kaslunon. O niya, para makasave sila, kanang samwa sila nagkuha og invitation nila para silang kasal. So bali mo na to mong picturean. Niya pagando, wala na dito mong picturean. Kami dito ang picturean magpa-picture. Muna nito sir, muna nito yung plano. Pag-abot ni Chrislyn sa lugar kung asa siya gidala ni Jmar, naka-set up na di ay ang tanan, na ay lamesa nga ilang kanan, ug ang bungtod, nakasulat ang ikatulo nilang anibersaryo, nga ang mga litra, giporma, gamit ang dahon sa kahoy. Gidekorasyonan sab ug punuan sa saging ang palibot sa ilang fine dining area. Bali wala ko nag-expect nga ingon nato yung buhaton kaya lahi manggod siya. Li siya sweet type na pagkatao niya, effortless ikin na siya. Dako ang pasalamat ni Chrislyn kang Jmar kay nag-effort yun kini og sorpresa kaniya, sanglit dili niya kini makita sa personalidad sa iyang uyab. Parehong 22 anyos ang duha. Business management ang kurso ni Chrislyn, criminology usab si Jmar.
ug nagplano na silang magpakasal inig human sa eskwela. Ang post ni Chrislen, hapit 8,000 na ang giabot sa shares. At tangi! Drive-thru sa renewal sa registration sa mga sakyanan sa LTO 11. Gikopya na sa ubang rehiyon. Og bitamina og purga sa hayop. Gipanghatag ngadto sa mga mag-uuma sa Magsaysay, Davao del Sur. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Napangitaan na og paagi sa Land Transportation Office kon LTO 11 aron dili maghuot ang mga tao sa ilang opisina nga magpa-renew og rehistro sa sakyanan. Karong panahon sa pandemya, gipatuman nila ang drive-thru sa pag-renew og rehistro nga pipila lang ka minuto. Makuha na dayon ang registration sa sakyanan. Ug isunod sab ang drive-thru sa paglukat og driver's license. Ani ang report. Likay sa virus sa COVID-19 ang sistemang gipatuman sa LTO 11. Kay sukad gipatuman ang drive-thru sa renewal sa registration sa sakyanan, naobserbahan nga dili mudagsang ang tao sa ilang opisina. Pipila ka minuto lang ang hulaton sa tag-iya og sakyanan. Makuha na ang registration. Na sugda nato ng renewal of registration sa sakyanan. Granting wala lay violation o walay mga alarm ilang sakyanan, less than 5 minutes sir makuha nilang registration sa drive-thru nato. Ang ilaha is pag abot dito i-inspect lang ang mga inspector nato, tan-awon nilang masuga kung fully functional, then bayad sila diretso sir, di na wala lay 5 minutes, ana kadali. Sumala ni Attorney Neil Caniedo, ang direktor sa LTO 11. Gisundog na sa laing rehiyon ang drive-thru tungod kay nahimo kining epektibo karong panahon sa pandemya. Ginatun-an na sab sa LTO 11 ang drive-thru sa renewal sa driver's license. Una ang nihangyo sa ko ana nitawag ang Region 7 nga regional director ana si RD Kaindek nga kung pwede kopyahon. Ko yes sir. Pwede kayo niya. Pagkahuman sir, gi-implement na po na sa Metro Manila karon. Gikumpirma sab ni Caniedo nga magpabili ng permanent ang ilang opisina sa Ecoland nga magsilbing opisina nila sa South area sa syudad. Ug kung mahuman na ang konstruksyon sa bag-o nilang building, maunay magsilbing opisina sa LTO North area. Gi-establish na to ang North and South to decongest atong clients. Primarily, kay tungod na natin bagong building dito dapit sa Felty Central, katong old office nato. So, it will serve as North area. So para ang among purpose is na-consider man gud ni sa impact as traffic impact assessment na matunga ang kliyente. So munang karon sir, makita ninyo nag-establish po nig Turil ug buhangin area nga LTO nga DLROs pasabot sa licensing. Eventually, nag-propose na ko, nag-letter na ko sa central office na mudawat na po sila renewal sa registration. Pero wala pa sa pagkakaroon, pero ginahulat na namong approval. Ang kabag-uhang gihimo sa sistema sa LTO 11, magsilbing tabang sa mga tao nga malayo sa virus. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gidalitan og libreng bakuna, purga og bitamina sa hayop sa Municipal Agriculture's Office sa Magsaysay, Davao del Sur ang mga binuhing hayop sa mga mag-uuma didto. Dako na kining tabang sa mga mag-uuma aron makadaginot og dunay proteksyon gikan sa sakit ang ilang mga binuhing hayop. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy.
Perting Lipaya sa 52 anyos nga mag-uumang Sinuna Santos sa Barangay Blucon, Magsaysay, Davao del Sur. Human nakadawat og libreng bitamina ug pampurga sa iyang mga manok ug baboy. Gibakunahan sab ang binuhing kanding aron malikay sa ephemeral fever kung makamatay nga sakit sa mga hayop sama sa kanding, baka ug kabaw. Pipila sa mga hayop sa mga mag-uuma way ganang mukaon ug ang uban namayat kay posibleng gibitok mao nga gilayong milihok ang mao aron ayudahan ang mga mag-uuma human mialukar og pondo ang lokal nga gobyerno og 700,000 matag tuig. Pasalamat kong dako kay sa kadugay nga panahon karon na po ni balik og pag-inject sa mga hayop. Karon kay na may unta mi iro pero wa mo day available. Sunod tung niaging bulan nagpa-inject mo sa among itoy pero sa Digos na sa regional. Nindot ni sir kay para po ni sa among hayop na manambok ug makuan ang mga bitok. Nindot iyang panglawas. Dako kaming pasalamat sir kay natagaan mi higayo na nakaadto mo dire nga nakuanan among mga hayop. Dako kini kalipay na mo sir. Kalipay mi nga na injekan among mga karabaw. Amo may libre ako paabot lang libre. Man may ipa-inject god og magbayad pa. Sumala ni Jonas Alingay Jr., Agriculture Technology sa Municipal Agriculture Office. Halos katunga na sa 22 ka mga barangay ang ilang nalibot alang sa programa. Ang LGU Magsaysay gakandak og massive vaccination sa mga hayop diri sa matag barangay sa lungsod sa Magsaysay headed sa moang Municipal Agriculturist Ma'am Helen Karampatana. Ang mga agriculturists gipadala sa matag barangay para maghatag og mga libreng suplementar sama sa mga purga ug vitamins sa ilahang mga hayop. Aside ana naghahatag pud ta og powder, vitamins ug purga sa ilahang mga baboy ug manok. Ako lang istorya ini sa ngalan sa Barangay Blucon ug sa moang kapitan nga si Sus Antonio. Dako kayong tabang ni alang para sa mga mag-uuma labi na kining mga kabaw, baka, mga kanding na deworm o na vitamins. Sa panahon karon kinahanglan gyud nga na mga backyard na income. Plano sab samaw nga isunod na sa pag-inject og anti-rabies karong bulan ang mga iro ug mga iring mao nga kinahanglang makigalayo na kanila mga tag-iya niini. Orlando Dundon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nakadawat og financial assistance ang upat ka mga kanhing rebuilding NPA sa lungsod sa Impasugon, Bukidnon. Mismong si Mayor Anthony Uy ang nagdonol sa tabang pinansyal. Nagpasalamat ang mga kanhing rebelde sa ilang nadawat nga tabang ug wala sila magmahay nga mosuporta og balik ngadto sa gobyerno. Nagpadayon na pag-auhag sa mga sundalo ngadto sa mga rebuilding NPA nga mobalik na sa sabakan sa gobyerno. Taliwala sa pandemya, gipaningkamutan karon sa lokal nga gobyerno sa Santo Tomas, Davao del Norte nga mamahimong mabulukon ang ilang selebrasyon sa Gaani Festival subay sa health protocols nga gimando sa Department of Health. Sa ilang pagsaulog sa ika-62nd nga kasumaran sa lungsod, usa ka digital search sa mutya ng Gaani 2021 ang ilang ipahigayon. Ani ang report ni Emily Rose Orteza. Mutya ng Gaani. Mao kini ang korona nga ilugan sa 17 ka mga dalaga nga taga Santo Tomas, Davao del Norte atol sa kasaulugan sa ika-62 nga founding anniversary sa lungsod. Ang 17 ka kandidata nagikan sa 17 ka mga barangay sa Santo Tomas. Nganong gitawag kini og Gaani? Kung musulti ka ng Gaani, it's more of a celebration. Festive season nato na muluk back siya kung asa yun nag-ikan ang Santo Tomas. Ang digital nga beauty and brain contest adunay tema, Tomasino, disiplina ug panaghiusa batok sa pandemya. Gisaysay nila Piña nga ang selebrasyon sa kasumaran sa lungsod nakaangkla sa kultura ug tinuod nga hulagway sa ilang lungsod ug sa kalambuan nga ilang naabot bisan pa man dunay pandemya. Kulang siya naalay duha ka barangays nga wala nag-submit ng ilahang candidates, but kini is naagid siya representation sa kada barangay diri sa atoang lungsod.
Ang swerteng mananaog koronahan karong umaabot nga Agosto 31 ug mauusab ang opisyal nga morepresentar sa lungsod sa paindigay sa mutya ng Davao del Norte. Ang mga video ug hulagway sa mga kandidata didto gipahigayon sa mga tourism destinations sa Santo Tomas. Emily Rose Orteza, Newsline Philippines. Stay safe. Kadtuan naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City ug sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!